Warm greetings alang sa atong mga kapaglaom, kapamilya ug kapuso. Gikan sa Hope Channel, South Philippines. Kung asa kamo karon nahimutang, good morning, good afternoon, good evening. Siguro anaa kamo sa mga problema o gani daw nawad-an sa paglaom. Naabaka kamo sa kahadlok, kabalaka, tungod sa mga panghitabo nga ato mabati sa tibuok kalibutan. Ngani ang gira, ang krisis, nagataas ang mga palaliton, ang mga fuel, gasolina ug diesel. Apan hinumdumi, ayaw kalimti, nga anaa kamo sa among mga pag-ampo. Abong mga panimbaya, alang kanatong tanan, niining adlaw nga igpapahulay, adlaw nga Sabado, timaan, taliwala sa Dios o sa iyang mga katawhan. Ako usab gigreet ang ato nga mga empowered o makugihon nga mga directors sa women's ministries. Dinhi sa Southwestern Philippine Union Conference nga gipanguluhan ni Ma'am Marife Patalinghog, sa South Western Mindanao SWPUC, sa Central Mindanao Mission, si Ma'am Nening Campaniero, si Ma'am Sharon Dulang, sa ZPM, si Ma'am Charlene Arellano sa NCMC, si Ma'am Victoria Bisen sa Western Mindanao Conference, o si Ma'am Kenneth Baal sa Northeastern Mindanao Mission. O gikan sa akong panimalay, ngadto sa inyong panimalay, ang among pagigugma o mainiton nga pagpangamusta, anaa kaninyong tanan. Pasalamaton kita sa atong nightly series o kini maoy culmination ako sang gipaabot sa atong Hope Channel South Philippines nga sa magkatagkaron og unya, dili gyud nila malimtan kining atong pag-promote o pag-celebrate ni ining Women's Month sa Marso. Busa, kini nagauluhan, Women and the Power of Prayer. Pagkatahom kaayo sa ato mga natunan, pipila ka mga kagabi nga nagatuon kita nga kini di ay pag-ampo, dili di ay kini pagdisturbo sa atong buhi nga Dios. Kundili mo yang kalipay nga iya mga katawhan sa makanunay muduol gayod ngadto kaniya. Kini nga tupiko ni ining adlawng igpapahulay mao kini a woman usa ka babay usa ka pagtuo og pag-ampo. Sinulat kini ni retired Ardis Dick Stenbakken, ang atong General Conference Women's Ministries Director ni adtong 1997 to 2004. Ug ani karon ang ato nga pagabasahon dugukan sa atong pagtuon ni ining kabuntagon nga makita sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 16 nga nagakanayon busa sanglit adunaman kitay dakong labawng saserdote nga nakalatas sa kalangitan si Jesus nga anak sa Dios. Pangusganta pagkupot ang atong tinuuhan. Kaya ang atong labawng saserdote, dili siya usa nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunua, usa siya nga sa tanang paagi gitintal, sama usab kanato. Apan hinuon wala makasala. Og sa ingon ni ana, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya, aron makadawat kitag kaluoy, ug makakaplag kitag grasya, nga makatabang kanato sa panahon sa pagpanginahanglan. Ato iduko ang ato mga ulo sa pag-ampo. Amahan namo nga na ikaw sa trono sa kalangitan. O Dios, wala kami mahimo, magaduol kami kanimo sa imong trono sa grasya. Kay kung wala ikaw, wala kami mahimo. Nining taknaa, magatuon kami sa imong mga pulong. Ablihing amo mga huna-huna o mga kasing-kasing.
aron ang mga pulong nimo karon nga among pagatun-an makakaplag og luna og kani maoy gabayan namo sa pag-alagad nga matinumanon. Ilabi na nga nagapuyo kami nining nang hinapos nga mga adlaw, daghan nga mga timailhan nga amo nang nasaksihan sa imong duol nga pagbalik. Ginoo, adunay kamatay, adunay gutom, adunay gira, adunay mga trahedya, adunay daghan nga mga patay nga among nasaksihan sa palibot. Mga pag-abuso sa mga kabataan. O Dios, salamat Ginoo nga kining among pagatun-an karon nga culmination sa among International Women's Day of Prayer. Kini magahatod ka namong paglaom nga niining kalibutan na aduna di ay kami sa liganan among Dios nga buhi nga andam motabang kanamo. Pasayloa kami sa among makasalanan. Salamat sa imong pagdungog sa among pag-ampo. Kay kining tanan among gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Busa, naaday kitay manglalaban. Ang ato nga dakong labawng saserdote nga mooy magatabang kanato. Ang atong sugilanon, masintro dinhi sa Mateo 15. Magasugod sa Mateo 15, versikulo 22. Ang usa ka babae, ni duol ni Jesus. O gisultihan kita nga kining babayhana usa taga Kanaan. Siya hintil. She was a hidden woman. Og tungod kay hintil, dili siya Hudiyo. Busa sa unang panahon in the biblical times, in the Bible times, kini manggod nga kung dili ikaw Hudiyo, dili gyud ka iangay-angay sa mga Hudiyo kay hintil man siya nga pagkababay. That means, ang mga Hudiyo dili gusto nga makig-amiga kaniya, kukabildo. Oh? They didn't want to associate. Dili sila gusto nga makighigala. Ang Marcos nagasulti niini sa Marcos 7:26. Og ikaduha mausad kini nga ang babae niadtong unang panahon, they are not supposed to approach a man. Dili pwede, bawal nga makigbuduol ka sa usa ka lalaki except sa imong bana. So mauni ang ato nga pagatun-an. Busa kini nga babae ni duol man ni Jesus. Nga ni nagaingon siya, Ginoo, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Ang akong anak nga babay, giganlan o gigamhan sa daotang espiritu o nagaantos gayud siya kaayo. Imagine, pakiluoy siya. Ginoo kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Puwerte gyud nga paghangyo sa usa ka babae. So, nagasulti ang Mateo 23 nga si Jesus wala gyud siya walay tingog, walay answer sa iyang mga paghangyo nga tagaan unta siya kaluoy. Inyo ba sad nabati mga kapaglaom? Nga sometimes you are felt ignored, na mulag wala ka gitagaag atensyon. Ani usa sa mga pangulo sa Iligan Sanitarium karon Adventist Medical Center Iligan na gisultihan gyud ko niya nga day Shirley, kung manggali na ay mag-text nimo, na ay magsulat, gikinahanglan gyud na nga imong balusan kaysa ato pa imong gihatagan siya og importansya og atensyon. So niini nga kasinitian sa usa ka babay, atong mabati nga iyang gibati nga na-ignored siya, wala siya gitagaig pagtagad, wala siya gipanumbaling. O ngani, sometimes it's hard, lisod kayo pagmintinar sa pagtuo, kung atong gibati ngang ato nga paghangyo, ug labi na ang pag-ampo nato, wala niya patalinghogi. Busa, yes, in connection niini, in a concentration camp ni adtong World War II, adunay usa ka Hudiyo nga napriso og nagsulat siya niini nga mga pulong.
Matod niya, ako nagatuo sa adlaw. Bisan pa, og dili ni siya musidlak, apan siya usa ka adlaw. San, og nagtuusab ko sa gugma. Bisan nga walay nahigugma kanako. Even when there's no one there nga nahigugma. Og ako usab nagatuo sa Dios. Bisan nga siya hilom kaayo. No? Mauna ang iyang gisulat in that concentration camp niya atong World War II. Busa, bisan di ay, ato man gyud na sinati ang atong buhi nga Dios. Dili man gyud nato istorya siya personal. Di man nato makita apan ang pagtuo magatubo. Busa nagaingon aron nga masabtan di ay kini nga reaction pinaagi sa pag-alagad sa iyang kasubo o sa pag-comfort sa iyang pagkaguol siya makahatag og buhi nga representasyon sa leksyon nga iyang gidesign alang sa mga nga iyang gitudlo. Ang mga Hudiyo. Kato di ay gihimo di ito ni Jesus. Kay bisan pagani nga wala silent siya, ang mga Hudiyo nagaingon gani nga pawaas siya. Kay sigig sunod-sunod nato. Kuan kaayo, very noisome, no? Busa iya di ay tung aron masabta nato ang iyang reaksyon na di ay siya buot ipaabot. Ngani si Jesus puno sa mga sambingay. So matod niya ang Hudiyo nga mga tao nga gihatagan sa matag higayon nga makasabot sa kamatuoran, wala gyoy kahibalo sa mga panginahanglan ni angtong naglibot kanila. Hinumdumi mga kapaglaom nga at this point in time, naa ang mga disipulos, nga ni, nagsulti siya ni Jesus, pawaan ang babae, disturbo kaayo, saba kaayo, sa iyang pagpangayo ug pagtabang. Busa, pinaagi ni Ana, di ay ipasabot niya nga, kining mga Hudiyo, okay, feeling manggod sila, they were chosen, sila ang pinili, wala day sila gani nagahatag og kaluoy ngadto sa ilang mga isig kadili nga Hudiyo. Walay paningkamot nga gihimo sa pagtabang sa mga kalag sa kangit-ngit. Ang paril nga gigahin nga gipatindog sa garbo sa mga Hudiyo. We are told nga garbuso di ay ang mga Hudiyo. Anya kani nga babay dili malagi Hudiyo, dili sila gusto nga friend, no? Dili sila gusto makighigala. So, can you imagine? Ato ma-imagine mga pinalangga nga mga kapaglaom nga ang atong Dios buhi, maalamon, nahibalo na day siyang daan nga on His way from Galilee, nga iyag yun di ay ikahinagbo kini nga babae. Gisultihan kita, dako ang iyang paghatag og value ni ini nga babae o bisan sa iyang anak, naibalo na si Jesus, nga nagkinahanglan kinig panabang ang babae, o ngani, he was ready and willing to answer. Ang balaang kasulatan, nagasulti, nga he did not do another thing. Wala siya lain, gihimo, iyang tumo nga pagahimuon didto sa Tyre, but niini nga usa, ka miracle, or act or teaching didtong dapita nga diin tua ang babae. Imagine that. So mao di ay nga iya nagyod walay lain niya giadtuan kung dili kato nga babae nga taga Kanaan. Siguro sometimes we are tested. We are tested sa ato nga pagtuo. Busa dili ta magkaluya. Kung moingon ta wala man ko tubag sa akong pagampo. Take note, mga kapaglaom, nga ang pag-ampo, adunay tulo katubag. Yes, no, or wait. Apan, mipaduol gayon ang babae kang Jesus. O ngani, miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Ginoo, tabangiin tao na ako. Ang pagtuo di ay still cries out,
mangita gyud paagi ang tinuod nga pagtuo kini dili gyud makahilom. Tabangi ako, Ginoo. Og niini nga bersikulo si Jesus nagaingon, no? Primero, silent si Jesus. Ikaduha, niingon na pagdid siya nga, it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs. Uy, dili man maayo nga kuhaon ang pagkaon gikan sa mga anak og ilabay ngadto sa mga iro. Puwerte nga pagsulay, no? Og miingon ang babay, husto ka na, Ginoo. Bisan pa ang iro mukaon sa mga pagkaon nga natagak gikan sa lamisa. So, in the first place, sa Mateo 15:22, giignan kita nga Jesus was very silent. Oh, sa pagka 23, giignan kita bisan ang mga disipulos ngayon nga ipahawa siya. Unya sa pagka 24, niingon pagyud si Jesus, wala ko gipadala. Gipadala ako sa mga nangawala nga karnero sa Israel. Sa ato pa ka ikaw, babae, hintil, dili man ikaw Hudiyo, wag yung ko'y labot nimo. That is like saying, I was sent only for Christians, not Muslims. Ipadala lang ko sa mga puti nga tao, mga guwapo, pero sa mga itom o mga pangiton, wala ko'y labot. I was sent only for the highly educated, o dili katong walay kaalam. This is so unlike Jesus. Siguro lahi ni, dili ni mao'y kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Busa, mao kini nga giignan kita, niini nga mga suhito. Apan, sa even Jesus, nag-ingon siya, ang babae nag-ingon, Ginoo, bisan pa sa mga mumho, husto ka na. Apan bisan pa ang mga iro, mukaon sa mga pagkaon nga natagak gikan sa lamisa sa ilang agalon. Imagine that. Ang babay, dako ang iyang pagtuo. O grabe ka, pagpasensya. No, very patient and humble. Iyang gidawat nga, yes Lord, bisan pag ang iro nagakinahanglan nga sa mga mumho. Unya sa pagpadayon, even crumbs, nagkinahanglan ang mga iro. Just think about that. Nahunaa lang nga muduol kita sa the great I am, si Jesus Christ, the omnipotent ruler niini nga universo. Walay lisod alang kaniya, nothing. Ang ato lang himuon, mangayo kita, pinaagi sa atong pagtuo. And finally, mga pinalangga nga mga kapaglaom. Finally, in verse 28, nakatubag ragyud si Jesus nga mulag, nalipay ang usa ka babay. Nagaingon diya, unya maingon si Jesus kaniya, babay, kadako sa imong pagtuo, busa madawat mo ang imong gipangayo kanako. Og niadto gayong orasa, naayo ang iyang anak. Wow, what a wonderful experience nga nasidnatian sa usa ka babay gikan ni Jesus. Pagkadako sa iyang pagtuo. Mao kini mga minahal nga mga kapaglaom. Gikinahanglan dayang ato pagtuo nga dako niining panahona. Dili kita musibog. No retreat, no surrender sa atong pagtuo ni Kristo. Mao kining panahona nga muduol kita kaniya tungod sa mga kalisdanan, kakuyaw, mga problema nga ato giatubang karon. Ato madunggan bisan sa radyo uban pa nga mga diha sa mga kukabildo, diha sa mga kadalanan, mayon pastalan, lisod na gyud karon taas na ang gasolina, ang presyo sa gasolina o sa krudo. Mahal na ang mga kilo sa bugas. O ngani mo taas pa gyud ni, mo 100 pa. Grabe talandugon ang atong kalibutan ug wala na gyud lain nato kaadtuan si Jesus ragayod kay walay lain natong dalangpanan niining nga panahonan. Yes, ang
tinuod nga pagtuo nagmadaugon. It is almost as if the Lord of glory surrendered to the conquering arms of a woman's faith. Siya natandog gayud, pinaagi sa iyang dako nga pagtuo o sa iyang pagampo. Just like the faith of a centurion. Ang usa ka centurion, ang usa ka sundalo, matud pa niya sa diha, si Jesus nakabisita. Nakabisita, didto duol diin naa ang centurion. Didto sa Capernaum, nagaingon siya, O Dios, tabangi ang ako nga sulugoon, kay siya nagmasakiton. Kung pwede ka ha, imong maayo. Ingon si Jesus, ha? Okay, unsa man, muadto ko sa inyong balay, tsaka dili ko takos nga makapasulod sa akong balay. Apanay balok ko, Jesus, nga bisan sa imong mga pulong, gamhanan ikaw, maayo ang ako nga sulugoon. Of course, right then and there, diha dayon, niingon ang Diyos, uli didto pauli, kayang imo nga sulugoon na ayo na. Go your way, and as you have believed, let it be done to you. Ang imong sulugoon na ayo. Imagine that, mga pinalangga nga mga kapaglaom, let us come boldly to Jesus. Tungod ang ato nga leksyon nga makuha nini nga sugilanon, usa niini ang pagtuo. Dako ang pagtuo sa usa ka babayi. Ang pagtuo una sa tanan gani wala siya gipanumbaling. Ikaduha, siya dili man ka Hudiyo, dili man ako gipadala alang sa pag-ayo sa dili nako ka Hudiyo. Ikatulo, dili ang mga iro, bisan pa ang mga iro, ang mumho, dili na ako ikahatag sa mga iro. Uy, una-una, grabe nagyud, kung kita pa siguro, madiskuryo na ta, mangluod na ta, anong giignan pa ta nga iroapan? Kini, sa pagkadako, makita nato ang kadako sa faith sa usa ka babay. Faith that hangs on even when there is no immediate response. Bisan pa nga daw sa ato nga bahin wala tagi panumbaling, dako kayang pagtuo. Ikaduha, ang pagkamalahotayon. Persistence. Wala siya ni hunong diha. Wala siya ni undong. Wala siya ni surrender. Nga bisan ang mga disipulos nag-ingon, Jesus, pahawaan na siya. Wala siya ni hunong ni anak, bisan dili pareha sila ang kultura, nangaha siya sa mapadayunon sa pagpangayo o tabang ni Jesus. Ikatulo, the third lesson, alang di ay ni sa mga disipulos. Ang mga disipulos, mo'y nagpapahawa niya, o ngani, naaman siguro tay pagtuo o mapapadayunon, apan ang mga disipulos, nagtuo sila sa Dios. Apan nagtuo baka sila nga si Jesus makaayo og si Jesus magaatiman kanila og niining babay nga nangayo og tabang. Do we even act like we really care about people? Yes, dili nato sundon ang mga Hudiyo nga wala di ay paghatag og pagtagad ni adtong mga tao nga daw dili nila ganahan ikauban. Busa in conclusion, kaning taga-Kanaan nga babay, usa ka hentil na tao siya, a Greek woman born in Syrian Phoenicia. Nagapakita kanato mga kapaglaom, ilabi na niining mga panahona kung unsaon nato sa pagduol ni Kristo sa pagampo. Unsaon nato pagpangayo og kaluoy, dili bisan not telling God how to answer, but asking His mercy. Pangayoon nato ang iyang kaluoy og sa pagkamapadayonon nga pagtuo. Siya dako ang iyang pagampo og pagtuo bisan pa sa silence ni Jesus. Ngani nagaingon, have mercy. Kaluy iintawon kayang akong anak naa sa
gidemonyohan. Busa a faith that never gives up despite obstacles. Mo din ni atong dako nga leksyon nga atong makuha nga dili di ay ta mo give up sa atong pagduol ni Jesus. Now is the time nga moduol kita ni Kristo sa pagpangayo sa atong panginahanglan, pagpangayo sa hinabang. Ug sa katapusan nga bersikulo sa teksto nga makita sa Hebrehanon 4:16, nagaingon, nagkakanayon, sa ingon ni Ana, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya, aron makadawat kitag kaluoy, ug makakaplag kitag grasya, nga makatabang kanato sa panahon sa pagpanginahanglan. Mga kapaglaom, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Nahibalo siya sa atong panginahanglan. Ang gusto niya, muduol kita kaniya. Kay dako iyang kalipay kung iya mga katawhan, muduol umuhangyo kaniya. Ato ipadako ang atong pagtuo o pagkamainampuon ni ining panahona. Yes, woman and the power of prayer. Dinhi natapos ang culmination sa ato nga nightly series o ang Diyos magapanalangin kanatong tanan uban sa mga membro sa Panimalay mo'y atong tinguha nga sa diha nga magmatinumanon kita sa Dios, magaduol kita sa tanang panahon, ang Ginoo mo'y mubalik dinhi ug ubanon kita sa langit ng napuloy-anan, din wala nay gira, wala nay kasamok, wala nay kamatay, wala nay problema, lonlon kalipay, uban ni Ginoong Jesucristo. Ato iduko ang ato mga ulos pag-ampo. Ginoong Diyos, nining takna, among gitunol ang among pagpasalamat diya kanimo, tungod sa imong mga pulong, pinaagi, nining usa ka babay, usa taga-Kanaan nga babay, nga daw sa sinugdanan, wala siya gipanumbaling, ang una-una niya nga wala gyud siya tagaig pagtagad, and no one cares bisan si Jesus Christ. Apan salamat Ginoo, nakakuha kami dako nga leksyon. Pagka matinumanon, pagka sa among pagtuo, dakong pagtuog, pagka mainampuon, among pagmakanunayon nga pagampo, dili day ikaw magabiya kanamo. Busa niining mga panahona, mao kining mga panahona nga kami gayud muduol kanimo, kay nanginahanglan kami sa among imong tabang. Og sa diha Ginoo, kung muampo kami, mahumpay kami, o ngani adunay comforter, the Holy Spirit will always abide in us. Pasayloa kami sa among makasalanan. Salamat sa imong pagdungog sa pag-ampo kay kining tanan among gisalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.